Ay, mga katik-tik, maadto mi dito sa menteryo. Magdagkot mi kay kuan kanyang birthday sa akong banaron, July 22. Ay, mga katik-tik, mo ni among gisakyan, maura gid kutob among napalitan ni kay kantig adlaw. Male size. Tama, may gusto ani kasi ko may tatanan ani. Madam Jessa nag-drive. Si Madam ang nag-drive. Ay, mga katik-tik, kinabot namin sa giabroran sa akong bana. Oo daw na ang likod sa kapalong diha sa akin. May mlag tubig. Mga katik-tik, maunay di ma-in-abroad ako ba na maunay lugara. Walay mga tao, puro sirado. Ni asya diri. Ang tao to asa ilam sa yuta. Yuta kay unsa pangalan na naay pagpuyo ta sa ilam. Sa pangalan anak nga naay mo puyo ta sa ilam kahutan isa ba nga buhi tanan nulod ato. Hard. Hoy, Ginoo baragon ilang balay si Sandra nga naay sa ilawom. Tunnel. Kuan bayawan. Underground. Underground. Dogay pa magkalitok. Tunnel man sama. Tunnel. Ay, ginoo ko Diyos ko, Maria. Sala? Ang way mga bana mo sulod yan ang bakante. Ginoo sa kanagan oy. Ikaw mo kay Bana. Ikaw Ha? ba na? Ikaw may ikaduha, ikaw isa diha. Ako Diyos. Ako sa dapit. Doa pa sa San Pedro Street. Ay. Ni anak ko din pinakakita. Baka. Uy, tagbalay. Hindi na ni laga. Diha sa imo mama may ang lighter. Ako ko labi. Oh. Wala. Ay, gusto ko mag-unsa magkano siya matuwing Anak lakot. mong pitok ba? Okay. Dugay, kung matulog ni wa naman si Loy, tulog na imo adilpin angin, masiguro yung kandila. Dugo na lang sa magdagkot. Awati kami kanako. Sige. Ganihan ang ukap ko sa... Para doon, ay ako nakita ng katong ataw daw alitrato nga no. Nagkatataw katong natunigaw ng litrato.
akong gidluan. Kay wala mo ka ba? Klaro kay nabulot na manabog. At tagani, di ba mo nagilak mo gani kay... Wala na daw ko na ulaban sa iya. Ngayon ang di ko kayo noon makakita kay din noon. Boto ni akong dugan ko makakita na noon ko nga. Mga rin na diri nga. Bot. Ay. Ngayon ang babae ang bana mo ay mag-una kay dili pa dayon na purihan pero ang asawa gani mag-una na. Sa kasimana, na dayon kay dati-dat. Ayaw ra kung ikaw nag-una. Oy. Grabe. Nga ay uban. Nga minjo na dun. Ay nangay lamit ng laki maoy maawahi kay ang mga bata. Una pa yung mga bata gagmay. Nabiyaan na ay lagi. Magkatanong lagi ang asawa nga. Buutan, parihan ako. Toyo siguro sige na mo na ikaw na una ay. Platero ang kadaan po. Baca na si Ani. Mahayap na basta daw ko na makatay ka. Mahayap man daw. Nawa na hinuon mo yung isa. Masulod na ito, kaya na umud man. Kung sa libo. Na, masulot na imong sindi ay hasag di lang kay. Balhin naman ka dito, manguli na sila sana kay. Ha? Paningot ba? Ningot. Di palingot. Unsa ka? Paningot. Ayun, ako pa'y pasibot to do. Bahala na ang mga tigawang ba. Hindi lang ko rin sana mga matay. Mga matay ba dyan ang tao ba? Magkita, ingon man po ang uban o dili pa daw mga matay. Hindi na daw siot na daw sa kalibutan. Hindi na daw taka. Kuan. Age. Maayo mo tanang na ibana. Kaya naamatay. Istorya magabi eh. Naapoy mo duot. Kung zaman, mga tawang duot. Kabuhion pa ng litan. Karoon alas 12 sa gabi eh. O, dili po kabuhion. Duot po nga natural. Bapo dito kay Bana. Wapo dyan na ibana. Kanang may bana. Hasta baba nag-uga na lang. Lumot mag-uga. Mag-uga na ba yan ako? Baba mag-lisod na kung kayo na ilaway. Tigbak. Yung na Bana sa unan ay. Sa bata pa di man karon siguro yung tigulang na. Mo kaya ba yan mamatay nga uga. Matamatay mo na uga ha. Balik ha. Baliun ko ng kinabuhi. Sa mata. Inadar na. 11 anyos na naman siya bukog na lang. Walay pa bukog na siya pero bukog nagtuloy pa niya po mamahangin ito ng bulan nagtapok pa ang mga gusto at anak. Pero ang iya di bukog wala daw siya. Uy! Saan na siya? Kamahal?
paglubong ni Akay. Doon na katuig. Dito man ilubong si Akay. Ba nang katong jo. Aw, inahan ba mo inagwit sa iyahan. Adap siya. Namatay kag ikaw sa buntuan pa sa dalang tabukong. Ikaw, nara dito, dili man malata kay ugat man. Ugat ba kaning manhayan ugat ni ay. Wala jud na ugat. Atik, igbak. Tog pa siya. Ay! Doon siya yun. Na. Nakikinod biya na, di man maunsa. Gani tao, gani masunog. Gani maunsa sa tao, sa kaubit. Gani sa kaubit, bananan, ang tawag siya sa tayo. Di man masunog, kay sagrado mo na siya. Mga ito namin din pinagkanaan ay taligsik. Yang amo service na ba kay mahalon kanang sigado. Inom ra namo kang pindang. Herkul. Kanang sa ngalan ana. Hapkok. Raptor, raptor. Japo. Wala mo ang karga. Doha ka tao. Maglisod na ang ako ang tiig mo ni Adel Ogkan. Lingkurana kasi ng Bikoga. Nagyayay. Ako ang siya. Mga tsunami. Bye-bye, love. Hi mga katiktik, kumanin pa ng panagkot, manguli nami, maura to among vlog. Inaot nga nalingaw mo, amping mo kanunay, bye-bye.